Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa atong Palami Drama. Dili pa nako sugdan ang atong drama. Magpasalamat ko ni Oscar Bayodog, no? Salamat kanimo, bro Oscar, sa pagsunod nimo sa atong mga drama o gapirmi ka gapaminaw. Salamat kay sa imo, bro. Lipay kay ko nga gasunod ka pirmi sa atong mga drama. Balik na punta ang part 6. Kini atong round 1. Laki kini nga sindir, ni pangalan kini siya og Dilmar. Ito pa ni Dilmar ang ginaingon nga bisan unsa ka buotan ang usa ka bana, kung ang asawa wa nay lami sa kama, maahat tud sa pagpangita sa laing pinuhat. Mangita kung unsay kasangitan sa iyang nagpanikad nga hiniktan. Kulba po kayo ni ang yang ginaingon ni Dilmar, no? Walang ikasulti, no? Depende siguro na sa lalaki, no? Kung nahigugma dyan siya sa iyang asawa, kung nakasal na sila, nagsinumpaay man na sa atubangan sa altar sa kaminyoon, magdepende siguro na sa laki, kung ang laki wagan dyan, no? So kung tinuod kang higugma sa imong asawa, ug naa ka sa pagampo, no? Di siguro ka matintal, mangita og laing mga binuhat, no? So maura na akong kuano, pero magdepende sa laki. Na po'y laki nga bana nga kung di na sila ganahan sa ilang asawa, mangita jud sila lain, no? Depende rin jud sa laki. Kung atong sindir sa second round na to, si babae si Elena, no? Yang istorya po dani nga ang yang silingan sina sila yung mga kagahapon ba nga mag-away jud sila, no? Di sila magkisanabot sa yang silingan hantod nga wa jud sila pag sinaptanay. Pero na po yung magkasilingan nga kanang maayo ga pinagdanay. So depende lang kana, no? Og di nako tas-on mga listeners, no? Ato nang sugdan atong ana-ana part 6. Ako si Dilmar. Ginaingon nga bisan unsa kabuutan sa usa ka bana, kung ang asawa wa nay lami, maahat yuta sa pagpangitag laing binuhat nga kasangitan sa nagpanikad na natong hiniktan. Mao kini ang hitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong hikalimtan. Happy ka ba ning unang adlaw ron sa atong kasal, Daylaya? Yes dong, happy kay ko. Kay dili na gyud ka mailog pa sa lain gikan ako. Kay bana naman tika. Happy gyud kaayo ko dong. Ako sab, pero dili pa hingpit ang akong kalipay kay wa pa man ko makaturjak nimo. Bitaw oy. Kadugay sad mamauli ning atong mga bisita, no? Ay, dili pa lang ngilad. Maayo kaayong hinginlan sila. O lagi. Sige lang. Antos lang tagamay. Mamauli ra gina sila lagi. Excited na baya kay ko dong sa unang higayon sa atong panagduog. Pero kuyawan sad ko gamay. Ngano man? Virgin pa baya ko. Basig sakit. Ay, gamay rang sakit ana day uy. Mura lang na ka ng kinuhitan sa hulmigas. Ha? Mas dako kitang lami ana day. Ha? Ay, dugay sad mauli ako mga bisita. Uy, galain naman niya ako pamati sa akong kalawasan dong. Ay, ato na Pagaway na day. mo unang adlaw sa inyong kasal. Pagbawi nga. Pagbawi mo din, ha? Hinam-hinam na mo. Ato na mi. Sige. Tagaan kita nga itong mga bisita, mga tiguang. O di batan unsa? Sige na, salamat. Pamauli na mo. Ay, nagubata. Tanay. Huwag mga main. Bahala na sila na pinabiling gamay ato na libiyaan. Sige, tanah dong. Ato na higayon na day. Tanah, kaya naginam-hinam na ko. Tanah dayon dong ba? Tindi ha. Maangkong tanig ka. Sige. Buhat ang tanan. Buhat. Unsad na ako ang tanan. Ngano ka? Giubo man kag kalit diha. O paghanay ka maigo, giubo ka naman. Amiw. Sige, padayon lang diha, God. Okay. Diha.
Delia. Tinuod ka day? Mabdos ka na? O, Dong Dilmar, mabdos na ko. Gikan ko nagpa-check up og doktor. Pero tayo sa day. Ang saman. Na-appeal ba na imo pa-check up ng imong sigig pag-ubo-ubo diha? O, Dong. Og matod pas doktor, taas ko kog sugar. Diabeteson ko ko. Unsa? Ginoo ko. Mabdos ka ra ba? Dili ka na makadaot sa bata ang imong pagka-diabeteson diha, day Delia? Simbak ko taon, uy. Ni ami mga tambal nga akong gipalit. Bali og 2 ka buwan ni. Unya do na gihatag ang doktor para vitamins nako og sa bata. Mao ba? Himsog ang batang nagyanak ni Delia. Salamat sa Ginoo kung mao ka na. Pero ang akong asawa pa ba, medyo miniwang man. Tingali tungod na sa iyang diabetes. Unya, high blood pagid siya. Bida, nganong nahinayak sa kagpangasawa ng bayhana nga masakiton ba day na, oy? Biya ina, bogi na. Uy, kabuutan ni mong tingog pa niya, minana imong tambag. Lait ko. Ay, nagini mo. Ay, sa tao lala pa, uy. Mahal ba na ako na sa Delia pa? Usa pasad. Wa masugo ko may baw nga masakiton ba din na siya? O ko magdahom siyang tambag pa kabuutan ni mong tingog. Mahal man ka na ni mo yung asawa. Aw, naara ni mo. Na ako simbahan do. Gani. Unya, mauna nga, mutambag ko ni mo, minaayo akong tambag. Uy, ayaw ng asawang masakiton. Kung dili biyaan, may paghiluan ni mo. Nagkag mag-uudong. Sige, arin ako. Ay mo adto ko simbahan ka dihot ha. Nagdali ko. Basta mauna to ha. Biyay na. Ko dili ba? Hiloi. Nagsabot ka. Arin ako ba? Sige ka mailang nga, daotan ka pa. Asa man day ka pa? Musimba pa ko. Yawat nga kaloy antas Ginoo. Mukalawat ko. O sige, arin ako. Kabuutan gining akong amahan eh. Bugnok iktingog. Diyos to kayo. Swerte kay ko nga nakaamahan kog Diyos nun. Pero, matiag tambag eh. No, dili ko makahimo sa pagbiya ni Delia. Samot na ang pagpatay niya. Pero, niwangan ng Delia eh. Wa na may laming torjakon. Day, may daot pa yung taong kag maayo, day. Daot na kay ka, day. Lagi. Sinukod naman ko ng akong kaon dong. Dili pareha sa una ba nga makakaon ko bisag unsay gusto na akong kanon. Ay, day. Dong, ayaw ka balaka. Kung motukarang imong gana, di man ti ka balibaran. Bahala og dili na ko ganahan anang butanga. Sa? Ikaw? Dili na kaganahan na butanga nga. Nga angay buhaton sa magtiayon, day. Mao ba, pre? Dili na kaganahan mo dog ni Maridilia? Kay daot na kayo? Unya, siya sad, dili na ganahan anong butanga. O lagi, pre. Wala ko'y kalipay sa among kaminyoon, pre. Bisa pagganahan siya ng butanga. Wala lagi siya lami, pre. Daot na kaayo. Bida. Si Gina ra ba, pre? Tako ra ba ito gusto ni mo? Kung makahuna-huna kag pangabit, si Gina nalip kabita, pre. Mahal mong guna ko si Delia, pre. Dili ko makahibo sa pagbudhi niya. Pero, lami arabang China sa. Hugot pakig-angay, no? Daga pa manggod. Mulang? Og nagsigap tog hisgot ni mo, pre. Og miingon siya nga musugot ra kuno siya himuon nimong kabit. Oh. Basta makatira lang kuno siya nimo. Oh, unsa? Oo. Ingon na nang gisulti ni Gina, pre buboy. Mito karang imong gana dong. Uday, tanas kwarto na. Humana makakag-inom si mong tambal. Oo man na. Pero dong, di sa ko pahilabot nimo. Lain akong lawas.
Kailan tanon ko? Ay susoy, bahala na naghalantanon ka, oy. Giganahan ako. Hala. Basta tana sa kwarto, Delia. Tana, yun. Dong. Sorry kay ha, ipugusti ka. Sorry jud kayo. Sagdi lang, sa sunod, kung mutukar na nga ang akong gana, ang tuson lang na ako. Okay lang, Di na ta Dong, oy. kapugson. Okay lang. Sige, biyaan sa tika din is kwarto. Asa man ka? Tumal kag tambal? Dili, oy. Mag-CR lang ko. Oh. Naglain ako tiyan. Ganihara man yun ni. Nagawasan man gani ko gamay sa akong hugaw dang imo kong gidatugan. Tan pa sa dong ha. Mutiwas ako paggawa sa CR dong. Banturan mo baklag. Ikaw dito. Boss na yun. Oo dong. Aris ako. Tangtangan niyo ng hapin sa katri dong. Ay nayon ay gamay nga kampat sa akong hugaw. Tangtangan ng hapin sa kama dong ha. Kay palabadahan ko na. Sikot ka di kayong tagaw eh. Nagkaturjak matutap pero nanimahong sa baklag. Ay! Di na mahimo na. Si Gina. Makikita kong Gina. Gina. Oh, Gina. Sige pa, Delmar. Sige pa. Tabawag ko. Magtagbawin ko rin mo. Anak na ko ipahungaw ni mo. Akong anak. Jawa na lami ang akong asawa. Baho na kayo. Angso. Mang angso. Bahong baklag. Di parehas na nga humot ikaday. Delmar. Dayon na. Tuwad na sa pagdahan sa langit. Salamat ha. Kay imo kong gilipay. May uyab na dega. Di na maka-virgin. Oo. May uyab ko. Pero kung masahad ka na ako karon nga, magkikrelasyon ka na ako. Hangtod nga mamatay ang imong asawa, buwagan ko nga akong uyab. Oh. Tubag ako. Masugod ka ba nga magkarelasyon ta? Masakitaw naman yun ang asawa ni mo. Mamatay man yun na. Sige na. Tubagan ako, Delmar. Mao ba, pre? May relasyon na gid mo si Gina? Oh, pre. Wag ko makabalibad eh. Lami kis Gina, grabe. Pero, mahal ko yapon ang akong asawa, pre. Gihimo lang akong patinan sa gana si Gina. Nakasulti ka lang karon niya, anak, pre. Pero inig-abot sa higayon, padutlan ka na ni Gina. Unya, papilion ka na niya kung kinsa nila ang imong unungan. Ano ka noon niya mapugos sa pagpili kung kinsa gyud nila ang imong palabihon. Busa, kung ako pa ikaw, karon pa lang, pagpili na kinsa nila ang imong biyaan o kinsa ay imong ibabilin sa imong kiliran. Pre, buboy. Anywhere I would have followed you. Say something up on you. Biyayang mga asawa. Hapit naman na mamatay. Wata na lang og matigbak. Pati agini mo tambag pa eh. Pa, mahal kay na kusdelya. Apan, gibati na sa ko paghigugman di Gina pa. Oh, nala. Biyahe na lang imong asawa. Pagtaban mo si Gina. Biyahe mong asawa nga himatyon. Huwag ka rin na yun. Wagi ko makahimog buwag sa kong asawa eh. Kay mahal kay nako siya. Misugot na lang sab si Gina. Nagpaabot na lang sad ang akong kabit nga mamatay ang akong asawa. Pero mura mahinurog nalagsik kog balik si Delia. Murag naayo siya siyang sakit. Kay nanambok naman siya. Murag dili na ni mamatay ang akong asawa eh. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Elena, ginaingon nga ayaw upsang akong pailog aron way dakong daog nga mislaog. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong maikalimtan. Wa naman din sa akong tupad si Edward. Tuwa na tingali sa merkado. Sayo tingali lang mumpra para sa among pagpanindag sudan. Wisit na nga mo silingan na pagkas na mong nanindag sudan ay! Kumawan! Hoy mga silingan! Ay mo pagpalit og sudan na ng amo silingan ha! Kay hugaw ng ilang tinda! Dunay on! Baya. Tuwan kayo! Tukar na sad ang bulibo ining silingan na mong igihan kaayo. Bigkani be. Bangonon ta ka be. Tubangon ta ka.
Kanaugon ko ganit ning lirmahan ni. Gusto gini bugno sa sisbuntag ni bayhana da. Karon gyud ka. Basta mga tao gani nga hugawan, ang tinda nga sudan na hugaw sad. Ay kuyog masakit ang tao nga mukaon, oy! Kisa imong gipadungog-dungog, Lerma. Ako? Oo! Ikaw kayo, day. Tan-awa ra gud inyong basura, oh! Kini gisodog sa ako? Gipangtangag sa mga iro o gidadi ni sa among tungod. Mayo ba gud ni, ha? Ang mga iro man kay nagdaan na dinhi sa inyong tugkaran. Aw, ang mga iro mo ay hugawan o dili kami. Labaw sa tanan, inyong iro ang nagtangag ana. Kay kamuray nagbuhi og iro dinhing tungura. Di ba? Oh, bitaw! Among iro! Pero inyong basura ang gipangtangag sa among iro. Nanangag og basura ang inyong iro. Kay wa na ninyo pakana. O, pakanong tanan ninyong tarong. Gipanggutom na. Mao nga nanangag na nagbasura. Tugatugam sad bugbuhig mga mananap oy nga dili mo makapakaon. Ipasitipaw na ninyo oy ang inyong iro. Aron dili na manangag basura. Kamaayo ng pagkabutang sa among basura. Unya, nahugaw-hugaw na hinuon na diha tungod lang sa imong iro. Kamo ang hugawan, dili kami. Kita ka nang natungon sa inyong hagdanan, oh? Natanawa, oh. Dai, sa inyong anak nga gamay. Wa pa na ninyo hipusa. Kamo hugawan og dili kami. Oh, nay, tanawa, oh. Kita ka? Nay, oh. Nay, tanawa ang inyong iro. Gikaon ang kwan sa bata. Kahugawan ba yan ninyo? Animal ko? Ay, migingan ni hugawan, ha? Aga! Huwag mo na mong gusto, ha? Pitag-pitag sa inyo, day! Hugawan? Kay hugawan, dili kami! Akin na! Mo yung hugawan! Hugawan ko na! Kung wala ka pa maabot, patay man gito bunog na kuslirma ba? Kagamay ra ba niya ikumparar na ko, ah? Mabitaw nga giuwang ta mo. Kay kuyaw kon malambos ni Muslerma. Tigi mo papuspo sa yuta ug mapantok ang uo sa bato, mamatay na hinuon, di mapriso. Bahala lang ba priso? Basta mapatay lang nako tong animal. Suko man gud na siya nga ako'y imong gipangasawa, di ba? Paita gini babayhana eh. May bana naman unta siya. Di unta siya mag-ingon ana. Babaeng magigilog og laki! Way uwaw, baga na! Paminawa. Dili gyud ko papahawayon ni bayana. Mapatay ko man gyud ni siya ba? Matay og dili ba? Dinhi ka lang. Dinhi ka lang. Ako ato Muslerma. Ngilog pa. Sige ato Kung mahimo hala turjaka. Turjaka aron matakom ang baan na. Dilmoy. Turjaka. Baba ni. Babay ni. Dinhi ka lang. Ako atubang ini babayhana. Nga na ikaw may nanaog. Ang imong asawa ang imong ipakanaog. Magtiwas migbugno. Mangingilog siya laki. Kung wa ka pa niya ilugagi ka na ako, kita untay nagdayon ron. Delirma, wa man yung taon ko ilugan nga Elena, uy. Nakalimot ka. Gibuwagan ti ka sa wa pa ko manguyab ni Elena. Limot ka. Oo, bitaw. Gibuwagan ko nimo. Pero tungod niya. Bigatlo ng bayhana. Mananapaw na siya. Day, tana, day. Ulit sa ato, day. Minyo na talong ka, day, uy. Ay, bang sigig handom pa ining Edward? Anong nakagusto man ka ining Edward? Day nga, mas dako pa mo ning akuha sa iya, ha? Sabad ya, oy! Humbog ni mong dako ng imo. Ako bitaw, pero luyat. Ay. Pauli dito ka. Sagdi ko dire. Ikaw, no? Ayun, di ka nga, wako'y gusto ni mo ampok. Busa, ayaw kong palaguta, ha? Pauli dito sa ato. Day. Uli na ko, day. Edward, uli sa kubay, ha? Lagi. Grabe ha. Suga ni mo, Lirma, uy. Pasalamat di ko nga dili ikaw nga akong asawa, day. Grabe yun. Ingna ginas Elena, ha? Nahangtod sa kamatayon ang kasuko ko niya. Mawa lang ang kasuko ko niya kung kitaban ka na ko. Uy, buyag! No way! Di gino na ako buwagan si Elena. Mahal ko siya. Lirma, ko siya. Busa ko tinood kang higugman ako, no? Ayaw na kong sa muka. Maluoy taon ka, Lirma. Unsa? Mao na gipanabi ni Lerma tay? Ayo lagi, nanabi siya sa gawas nga ang iya kunong bana nga si Ampog, imong gikabit. Sus, pagkangilad, gigbatason ni bayhana, oy. Hmm. Hasta yung bana nga, hilabihan kabuutan.
Iya pa yung butang-butangan og tabi. Dili maing tabi. Saan ko nalang ka ng bayhan na tayo, oy? Dunggabon ko na balang ka na tayo. Matiboy ang tanan. Elena! Uy, ayaw in taon, Elena, ha? Ay, yun di taon, pagpatay tao, gamay para ba ng inyong anak ni Edward? Kaluoy sa bata nga mawadan niyang inahan. Nalibog na biya ko ani tay. Unsa gyud kay maayon akong buhaton? Ay pasag din na Lerma eh. Di mahitabo ka mo sa kayang yang bana ng iyang mga hinanggaw nga tabi. Hasta ko, di ko mo sa kaya na. Kaya nahibaw magyud kana si Ampong. Kaming duha. Nga wa mo'y relasyon. Dili. Napasali Dili, ko mo sakay. Edward. Mangita gyud ko paagi nga mapaluhod ko ng bayhanan sa akong atubangan. May sobra na gyud na siya panabi. Oy, sobra na gyud na siya. Ikihatay? Oo, iki ha. Kung maghimo pa ganay siya og lain na sa nga binuang, idangop na nasukmanan, ipapreso na. Dili na, tay. Ha? Dili na may makatagbaw sa akong kalagot niya. Ni ako'y laing nahuna-hunaan, tay. Ha? Unsa man day, ha? Unsa man? Makadungog pag gani kog tabi nga dili mao. Labi na kun ako'y makadungog nga moingon siya nga kabit nako ang iyang bana. Oh. Tinudon gyud ako. Magpaturjak ko sa iyang bana nga si Ampog. Elena! Ayo, papalit ako og sabon humot ng Marta. Mao na siya mga silingan. Ako na sigarilyo na ba? Mo na kabits kong bana. Nanasad ay. Wala kinagnaw bayhana na. Ang animal ay. Mao ba, Lerm? Kabit na ako ang imong bana? Basta, Lerma, ha? Way hilakay, ha? Barugay yun ang imong gipamong, day, ha? Barugay yun na. Oy ngano mo kiha ka? Oy sige kiha kay tubangon ta ka. Babay nga mangingilog og laki. Mangingilog bitaw. Bantay ka, ha? Bantay ka lang yun nako, day. Unsa? Ingon na nang imong buhaton? Odong. Pero magsabot mi si Ampog nga, patuhuon lang namo si Lerma nga may relasyon ko no Jaime. Aron magkwintas og bukog si Lerma ba? Pero dong, doy drama ra ning amuan ni Ampog, ha? Drama ra gyud ning tanan. Manangit lang ko nimong daan ani, ha? Palaguton lang nako si Lerma. Sawa ni Edward. Uday na. Uy, day. Nablig. Day? Day. Learn. Lirma. Ako na ning imong bana, ha? Mangingilog man ka kog laki po ilogon ko ning imong bana. Ako na ni siya, ha? Unya kiha lang bisag asa kay atubangon tika. Day. Wala ko tuyo, day, ha? Babagay! Hintay mo na ba? Aday, mag-break sa ko, day. Na, ayaw ba? Ayaw iliwgan ako si Ampog. Ha? Hindi na lagi ko magsamok-samok pa ni mo. Dili na, Helena. Balay lang akong bana, maluoy ka. Nganong gipanood nimo sa dakong bag ang tanan nimo mga bisti, day? Edward, nakasa ako sa akong pag-asawa. Kining tanan, tungod atong Lerma. Nagkumpisa lang ko nimo, ha? Mabi nimo, Edward, na tinuod man ang among drama-drama ni Amo. May naitabo man yun na mo. Uy, lami man good. Basta magbuwag lang ta. Balik lang ko sa amo. Hindi ko kayo gaw na ko nga pag-asawa. Dili na. Ron kinilang antiman-ani mo pag-ayo, Edward. Mahal takay ka. Ikaw lang ang bugtong lalaki nga akong higugmaon. Isan pa man og nakatilaw ko og mas dako pa sa imo. Mahal, pagyaputi ka, Edward. Abi bato na ko kung pugan ko sa kumbana sa akong pagbiya sa among panimay. Pero wa man ko niya pugi, oy. Kay dili niya madawat nga nahilabtan ko og laing laki nga mas dako pa sa imo. Ug mao to mga listeners, no? Atong part 6 sa ana-ana drama. Mao to atong first round sindir si ang lalaki nga si Dilmar nga ang katong second round na to
Mao si Elena. Usbo na ko. Salamat kayo Oscar Baidog sa pagperminti nimo pagsunod sa atong drama. Daghang kay salamat bro. Og atang-atangi atong part 7 mga listeners. Og daghang kayong salamat.